Ano dede, usa di problema dam? Alis ako diri yakap. Ay, maaari mo eh. Mo na bete kay labti ha. Karon ha, gusto na ko walay krimen mahitabo sa tong barangay. Dapat ang palibot safety tanan, ha? Iskap. Ako nga yung bantay ha, soldado pa mo na ako. Tabang, tabang. Kap. Dam, ali dam. Ano man ka? Unsa day ka dam? Kap, tabangi ko kap, ikawatan kog bag. Hala, ikawatan og bagkap. Ay linti. Nagpabadlong na po yung mga kawatan dire. Relax lang dam, natin mga tanod dire, mo responde na. Move! Tara! Kap, punta kap, makuha to akong bag kap. Dam, relax lang dam. Kaya ko ang mga tanod dire sa akong barangay masaligan na. Amibo! Hoy! Amibo! Amibo! Aw, di jud mo matagama, mangawat jud mo ha. Matagama. Nya, okay ra ka sir? Ya, okay ra ya. Salamat yo kayo ya. Sunod ha, magamping mo kay dagan kay kawatan aning lugar ha. Oh ya, sunod ya. Salamat yo kayo ya. Sige na sir, pasin na sir, kay delikado kay diri sir. Sige na sir. Grabe jud ning ani nga klase nga tao. Di ka ba manarbaho? Lawang! Tara, dalaon na nato ni kakap. Tara. Bangon. Hoy, bangon. Dali. O tanawa da mo. Nana sila. Ana bitaw ko sa imo ha. Grabe, kadako sing lawas di ka kabalo manarbaho. Kap, kada kap to. Kap, darang kawatan kap. Mao ni kawatan. Monika. Nga ano nangawat ng ka ha? Kap, relax lang kap. Na-blood ako ha. Pawadlong ka na yung ana kasi nga tao. Be? B? Yun kagap, pasaligan ni sila. Ngano dede, usa di problema dam? Bi, pasalamat yung kog mayo nga ikaw kung nauyab. Hoy! Gukura, be. Hoy, kawatan! Amibo! Amibo! Wala mo kabalo. Nga, kuha ning uyab. Ay, sorry dam. Alis ako diri yakap. Sorry ganino. Maaari mo eh. Mo na bete kay labti ha. Oh, tanawa, nabakla ni si kap.